guys, mag-set up pa karon og Acer laptop nga Nitro 5. Ang iyang model is EN515-45-377G. So ano siya, naka-shelf pa ni guys. So ato na siyang open. Siya na guys ha, kuhaan ka dyan atong camera kay cellphone na lang gamit. So guys, ato na siyang gitanggal guys. Wala na siya. Okay, on yung Acer Nitro 5. Silyado pa na guys. Wala pa na ay likat. Okay, ito nang abrihan guys. Nagibutang na ng guys kay para makakuha na ang unit. Ano siya guys, kini siya guys ang iyang power supply o power adapter. Dako kayo siya guys. Power cord dito. Ano supply niya guys, dako kayo na. Ayun guys, diyan ko supply niya. Yan, nakasagara ng mga diling guys. Yung laptop dagko yun na siya supply. So guys ha, butang na po na. Guys, mao ni si Acer Nitro 5. Okay, guys. Medyo bugat siya gamay guys. Kaya na naman si Jay kuan video card. Ano siya guys? Si Nitro 5. Actually, duha ni karon guys ang setup. So karon guys, mao ni si Acer Nitro 5. So ang iyang specs guys, iyang specs niya guys is Windows 11 na siya iyang OS. Din na siya AMD Ryzen 7 5800 na processor. LCD niya is 15.6 na IPS. Din graphics niya guys, Nvidia GeForce RTX 3060 with 6GB na siya guys, 6GB. So ang iyang RAM guys is 16GB DDR4. Tapos naka storage lang 512 PCIe MB SSD. So naka SSD na sila guys. So karon guys, ato na siyang setup. So ang iyang saksakan na guys nasa likod. Iyang supply. Yes, likod guys. Diha yung supply.
try. Kay kasagaran laptop guys na dire kilid. Lahi ni siya nasukot. So parang guys, ang nag-set up na natin. Pag-set up ani guys, papareho ra ni sa katong previous video na ho na sa Lenovo laptop. Kato lamang siya guys is Windows 10 jang OS. Kini Windows 11. So kini guys, region. Select na to ang region. Philippines atong pilion guys. Then kung nakita na ninyo ang Philippines guys, click na to ang yes. Yes. Then keyboard layout, US ng Japan guys. Pareha kung ang gitundon niyo sa previous videos na then skip. Skip lang guys. Then mo ni kalayan guys sa Windows 10 at Windows 11. Kaya ang Windows 11 need jud nimo i-connect siya sa Wi-Fi para makaproceed ka sa pag-set up sa mong laptop. So i-connect na to guys na so kini siya guys, kung dili mo i-off ang imong Wi-Fi guys, mo-proceed na siya sa pag-update. So karon ang button na guys is i-off na ang hotspot kay naka-hotspot man na siya naka-connect. So ang gi-off guys para di na siya malangan. Guys, Windows 11 depende man sa laptop guys na ani siya free nga antivirus. Depende na sa laptop kung saan antivirus ilang free or sa company. Pero kasagaran kang Acer is Norton. Okay, so maano ni guys, license agreement, click na to accept. Company name or username. Okay, sa user aning laptop. Then click na tong next. Then default lang ko guys, inabot ang password. Okay, privacy, next, then accept, then next lang niya siya guys, then next again. Okay, anak guys, set up na siya guys. Wala to na natin mga napon ni siya guys, backlight guys. Backlight niya is color red. Once na yun na siyang pinduton, color siya red. Yung keyboard.
humana jud ang pag-set up guys sa atong Acer nga Nitro 5. Ano siya guys, Windows 11 yung gamit na ay. So guys, humana jud ta pag-set up sa atong Acer Nitro 5 nga laptop gamit ang Windows 11 operating system. So pareho lang gyapon siya sa Windows 10. Ano si free nga Microsoft Office 365 guys, good for 1 month. Din na po siya antivirus Norton ang sa kang Acer guys, good for 1 month ang gihapon na siya guys. Then need po ninyo mag-install mga application para ang Google Chrome, then Google Chrome na browser guys ha. Then depende na po ninyo guys kung mag-install pa po mong laing mga browser. Tapos media player ang in-install guys is VLC. So mamaya ang pasigarang in-install guys is VLC. Then winrar guys or 7-zip para ma-open ninyo ang naka-compress na mga files or naka-rar nga files. Then Adobe Reader guys, adyo ninyo nakalindi guys kay once na mag-open mo PDF balik kung di mo mag-install Adobe Reader mo-open siya pero ang gamiton niya is browser. So mas maayo man tong Adobe Reader ang inyong gamiton kay mamadyo na siya suitable guys para sa PDF na files. So guys, mao to. Daghan kayong salamat guys, labi na sa mga ni-subscribe sa among YouTube channel o ni-follow o like sa among mga videos sa Facebook o sa YouTube. Salamat kayo guys. Ug mao to guys. Kita na punta sa next video na guys. Salamat.